student leader sa Dumaguete City usa sa Gipasidunggan ato sa Asian Youth Leaders Travel and Learning Camp sa nasud sa Singapore. Ani ang unang balita. It was a week of learning in this beautiful country. Tataw ang kamaayo sa abilidad sa pagpamaba nining usa ka student leader gikan sa Sillimanian University sa Dumaguete City. Di lang kutob sa mga pulong, apan sa lihok usab diha sa mga pagpangalagad ngadto sa ubang kabatan-unan. Ang award-winning student leader gila nga si Enrica Marian Dinopol, 20 anyos, usa ka business economics student. Nakuha niya uban si John Christian Inrata ang Best Presentation Content, Outstanding Presentation ug gila usab si Sheila isip Outstanding Leader. Mapasigarbuhon siya sa iyang naangkong dungog human mi patigbabaw sa 200 ka mga partisipante tibuok Asya. Halad niya kini sa mga taong giisip niyang inspirasyon. I really honor what this award, or honor what was given to me, I guess, to my dad, who was really such a supportive individual. And then if I may add the second one, again, I said there's numerous individuals. I want to just specifically mention again my university, Silliman. I've been in Silliman for not too long, but I have so much love to give for this university. Samtang ang iyang amahan kinsa usa ka city legal officer sa Bayawan City, Negros Oriental, mapasalamaton sa nakabut sa iyang anak. I ran out of words on how to express how I felt, no, because she has been always giving me a reason to continue to work and to continue to provide for them. Ang kalampusan ni Enrica, kalampusan usab sa iyang amahan nga mao'y giisip nga mao'y miamuma kaniya human mitaliwan ang inahan sa sakit nga breast cancer. Kauban si Rod Prado, Mark Rajiabelia. GMA Regional TV Live.